Ikaw sa itoy? O, ikaw sir? Ay, hello. Say pangalan mo sir? Aspin uy, gusto siya diya. Kaluoy. Rocky Santino. Yo, what up mga Lodi? Welcome sa atong channel, vlog tani. So karon lahi ang atong i-vlog karon kay makipag-meet up ta. Auto tas kulon karon kay para i-meet up ta tutong tawo nga magdala sa itoy. So naay kuan mga Lodi, naay kanang itoy nga ginatawag na to nga ipa-adapt nila. Free lang ni siya, wa siya bayad. Namoy itoy nga ipa-adapt. So i-post mo sa Facebook. And daghan po kay gusto nga mag-adapt pero wala na siya bayad. So i-meet up na ko siya. Kuha na kong itoy. Kay ganahan kaayo og itoy mga Lodi si kuan si Santino ug si Archie sa tawagon daw namog Sanchi kining ituya. So adto na kong itoy dito sa Colon, dito sa may Santo Niño mga Lodi. So nako karon diri sa GMA, diri sa akong gitrabahoan sa Barangay RT. And mana akong duty. So mudiretso ko karon dito mga Lodi. Check na tong itoy. Kaya tanawon itong nagdala. So kailangan lang mag-face mask ta para at least safe gihapon ta, okay? So, let's go! Yo Lodi, nata diri sa may kaking. Abuto na to tong kasabot nga kuan sa itoy. Nado sa diri sa Santo Niño, bitaw na tong sa kapita Lodi. Ikaw sa itoy? O, ikaw sir? Ay, hello. Say pangalan mo sir? Aspin uy, gusto siya diya. Kaluoy. Balbon. Inahan ba? Kaya mo. Ay, ka-cute. Gusto may isod na eh? Isod sa bag? Masod sa bag? Or diya sa yubag sa motor? Diya sa dalawin. Lam-laman to. Okay no? Hello. Ako ba? Panghatag ng uban? Sir, salamat kay sir. Salamat kay sir, salamat kay sir. Thank you kay sir ha. Matay na mo kayo. Ano matay man? Sakit na mag-virus. Sakit ba? Ano nga virus? Takdan isa. Matay, takdan isa. Ulo na. May matay isa mo. Gata ka na. Orod na. Kala na perpira ang anak niya. Halos na. Matay. Mga ako yatag na. Thank you ha. Thank you sir. Thank you sir. God bless. God bless. Salamat. Salamat. Thank you. Thank you. So Lodi, uli na sa balay. Magdala na nato ning itoy nga tawagon na lang Sanchi kay nagatang na si Santino ug si Archie. So manig ito yaw.
Grabe ito yan lagi. So let's go, let's go. Hello din na tadri. And abot na. Nabot na ning ito yung as kong gamaya. Ito yan. Gamay kayo na. Murag ka ng askal o askyot. Asmay. Che, daray mo ito, Che, o Che. Sige na. Gusto ka ni daw? Gusto ka ba sa subscribe sa ating YouTube channel mga lodi. Click subscribe and kining ito ya daghang gani siya sa Facebook mga online may pa-adapt na nyo basta kay Cebu mga lodis mga online ay mga adapt ng iring wala na yung tao kuhan abo kita unggoy kasagara iro og iring pa-adapt nila Mitsanchi bye bye.